Maayong buntag, Domingo karon. Maghimo ko komentaryo kabahin nining homosexual party o drug party kining sexual nga party o pagsuyop sa illegal nga droga dito sa Vatican. Natingala ang mga pulis kay daghang mga taong sud gawa sa usa ka apartment dito sa Vatican. Kining apartment gipanag-iya ni Monsignor Luigi Capuzzi, 49 anyos. O kini si Luigi Capuzzi, usa ka sekretary ni Cardinal Francisco Coco Palmerio. O kini si Coco Palmerio, usa ka supporter ni Pope Francis. O kini si Coco Palmerio, usa sa mga ni suporta sa dokumento ni Francis nga gipanguluhan og Amoris Laetitia. O kini Amoris Laetitia usa ka dokumento nga gisabuwag ni Francis sa tibuok kalibutan ug gipatuo ang mga Katoliko nga ang mga magtiayon nga kasal sa simbahang Katolika ug nibiya sa ilang mga asawa ug bana ug nakikipon og laing asawa, nakikipon og laing bana, dili na matawag og sala, dili na matawag og fornication ug adultery. So pwede na sila makalawat, wala kuno silang nahimo. Apaan, klaro tataw kayo nga ang Ginoo ug ang tradisyon, ang Biblia nagsulti nga ang gikasal dili pwede mabulag hangtod sa kamatayon. O gani ang magpiayon panahon sa kasal ni saad sa atubangan sa Ginoo nga hangtod ang kamatayon mubulag kanato. Sa ato pa nga di gud sila pwede mabulag. O kung magka-problema man, dili sila mag-ipon, magbuwag na sila, apan sa mata sa Dios kasal gyapon sila. Ang realidad kasal gyapon sila. Kung dili na gyud matarong ang relasyon, pwede sila nga magpuyo nga mag-inusara, pero dili pwede magitaglain. Di pwede mag-iipon og lain. Kaya ka na matawag adultery, fornication. Apan kani Amoris Laetitia nga dokumento ni Francis nag-ingon nga dili ka na sala. O ang mga tao miingon nga ilagay pang panalip din si Francis nga opinion ra man to ni Francis, di man to doktrina. No, ang opinion. Apan once nga ang usa ka tawo magsuwat ng dokumento ug gisabwag sa tibok mga tao, ipabasa sa mga tao pasabot nga i-impose kini maong doktrina, kining sayop nga doktrina, kining heresiya batok sa sakramento sa kaminyoon. Karon balik ta ni Cardinal Francisco Coco Palmerio. Kaya si Coco Palmerio nagpahayag nga walay problema sa sodomista nga relasyon. Unsa man ning sodomista nga relasyon, kining babae makikilawas, lalaki makikilawas, kining babae maghimo og relasyon, lalaki maghimo og relasyon, wala ko ni problema. Mao dili kita matingala kining iyang sekretary nga si Monsignor Luigi Capuzzi nagdaog mga sodomista ngadto sa Vatican, ngadto sa apartment ug nakihilawas, nagsuyop og illegal nga droga. O gani sa nisod ang mga pulis sa pagdakop nila ni Monsignor Luigi Capuzzi, gidala diretso sa ospital kay high sa cocaine si Luigi Capuzzi. Dili ta matinga nga nung naidaghang mga tampalasan nga mga pare sa atong simbahan karon, sa atong giilang nga simbahang Katoliko, sa mga establishmento, sa buildings, makita na ito nga Katoliko, apan ang nagdumala dili mga Katoliko. Giplanuhan sa kaaway sa simbahan nga gub-on ang simbahang Katoliko, i-destabilize ang simbahang Katoliko. Pinagi sa unsa? Pagpasud o mga tampalasan nga tao, mahimong pare, mahimong kardinal, mahimong obispo, mahimong Santo Papa. O kung na sila sa ilang mga punuan, mahimo na nilang gusto buhaton. Kung sila mabuhaton, pang molestya sa mga tao, pagdani sa mga tao sa sarili ng pagtulunan, o ang mga tao mawadaan sa pagtuong Katoliko, ubiya sa simbahan, o maguba ang ilang pagtuo sa simbahan. Wala ang ilang pagsalig sa simbahan. Kung sa gibuhat na yung mga obispo, nga maoy
in charge ni mga tampalasan nga pare. Wa gibuhat, gibalhin sa laing-laing parokya, dito sa laing-laing parokya maghimo og krimen, mga rape, mga abuso. Nahinumdum ko na sa Leyte na peking a pare diha. O kining pare anak og pare. So ang iyang tatay pare. O nya kining anak sa pare gituguton nga maghimong pare. O nahimo kayong pare sa Vatican to. Unsa man pagkaunsa kining anak sa pare nga nahimong pare nang molestya ang mga kabatanunan sa seminaryo gipang molestya ang mga seminarista, sa eskwelahan sa kolehiyo gipang molestya ang mga estudyante, sa parokya sa katedral gipang molestya ang mga sakristan. O gani umusog kasi ang opisina puno sa pornografiya ang iyang cellphone o iyang laptop, na pay online sex dating sa iyang laptop, sa iyang computer. Ang mga bata usab ngayong gipang molestya di makatug-an kay maulawan nga og molestya kog pare. Mahadlok pud sila kay pare gyud akong respeto ug matud pa sa atong katiguangan nga ayaw gyud sukol og pare kay ang pare makagaba bisag unsa ka daotan ng pare sunod gapon ayaw gyud supaka. Ha? Then kinsa man doktrinahan nagtudlo ana? Ang doktrina sa simbahan, ang doktrina sa simbahang Katolika nagtudlo nga ang mga pare nga nagtulog sa iyo, ang mga pare nga naghimok immoralidad supakon. Bisan si San Pablo na iyong supakon, ang mga santos na iyong supakon ang pare nga magtudlog sa iyo nga pagtulon ang labi ng heresya, ang pare nga naghimog daotan. So kining paria sa Leyte naagapon sa iyong katungdanan o gi-assign sa laing lungsod. So daghan ang gimolesta niya ning tawhana. Panuwag apon na priso sa Pilipinas way bisan usah nga pare nga nang logos ng rape o lalaking bata, babaeng bata na priso. Nga naman naman ang gahom ang mga tao mahadlok man. Mao nga magpadayon sila sa pag-abuso. O magpadayon sila sa pag-abuso kay ang mga tao sa nagpaka-ignorante, nagpaka-inosente. Nahinumdum ko na ay usa ka babae nga na ay relasyon sa usa ka pare. Ang kining pareha hilig kayo mamusil og langgam. Adang Domingo mamusil langgam. Hilig kayo mo inom dito sa kalye, magpakahubog, inya mahubog na pataka nag istorya sa inyong mga kainom, mga bastos nga mga inistoryahan o gani katong inyong mga kainom wa na musimba. Dito na musimba sa laing parokya kay na iskandalo sila ni ining baba nining pareha. So nakarelasyon ni ining pareha kining babae. Unya sa dihang gusto na mobaya ang babae na unsa bang pagkaunsaan nga hadlokon man sa pare. Ay naman nga maldisyonan ka na ho, magsulot kog itom nga sutana, mag dagkit kog itom nga kandila alas 12 sa gabi maldisyonan ka na. Unsa ni maldisyon? Malo, maragi barang, maragi gitonglo. Kamo ipek ko no. O niya, ang babae po hadlok kay pare lay ko no dunggon sa Dios makagaba padayon na lang po sa relasyon kay gihadlok man. No, kaya ilang pagpanghadlok taktika ni nila nga mga taong ignorante mahadlok pod ayog to di na tinuod ang gatong Ginoo dili tambaluslos. Daotan ka nga pare dunggon ka sa Ginoo sa imong pagpanunglo. Dunggon ka sa Ginoo sa imong pagsulti og daotan, paghimo og daotan ni ining tawhana. Tungod kay sa imong kinaugalingon nga paninguha. Mao nga di ta magpaka-ignorante sa itong pagtuo kay ang yawa gusto gid maguba sa itong pagtuo. O gani ang atong Ginoong Hesukristo niingon nga sa akong pagbalik din sa kalibutan makakita pa ko pagtuo. Unsa may pagtuo? Pagtuo sa born again, pagtuo sa Jehovah's Witness, pagtuo sa Iglesia ni Cristo, pagtuo sa Muslim, pagtuo sa Buddhism, pagtuo unsa man yung pagtuo ang gipangita sa atong Ginoo? Ang pagtuo ang gipangita sa atong Ginoo, ang pagtuo nga iyang gitudlo sa iyang mga apostoles nga gipadayon sa mga apostoles nga nanhi kanato.
O mao nga na ay Santo Papa, kay ang Santo Papa mo ay magpreserbar na ning mga doktrina, mo ay magbantay nga ang doktrina nga gihatag ni Kristo makapadayon, dili maotro, di mausab, dili maotro ang meaning. Ilabi na sa doktrina sa kaminyoon nga ang tao nga giusa sa Dios dili walay lain makabulag kundi ang kamatayon. Nga ang lalaki nga nabiya sa iyang pamilya o nangitag laing asawa, nangitag laing bana, nakahimo og pagpanapaw, adultery, mori doktrina sa Dios. Unya naon sa ba nga kining naglingkod sa trono ni San Pedro, nagitagna na nga ang yawa mulingkod sa trono ni San Pedro, nagitagna na sa bulahang Birhen Maria sa Lasalet nga ang Antichrist mulingkod sa Roma, mulingkod sa templo sa Roma. Matud pa ni San Pablo. Ang ato makita ang kining tawhana nga sulod og puti nga sutana diha sa Roma, dili iya sa Dios. Iya siya sa yawa. Kana iya mga pagpanudlo, iya yun sa yawa. Mao nga tuon kita sa itong pagtuo, kay bahin sa pagtuo, importante ang pagtuo, kaluwasan maoy gihisgutan ni kalawasan sa itong kalag. Magunsa man ang imong kalag nga tuwa sa impyerno, hangtod sa kahangturan. Magunsa mga dinhi nga anaa nimo ang kaanindot sa kalibutan, anindot sa kinabuhi dinhi sa kalibutan, ang kahayahay tanan, pero ang imong kagisugbang ato sa langit adito sa impyerno. Mga pagtuon bahin sa pagtuong Katoliko, tabangi ang imong kalag nga maluwas ang imong kalag, tabangi ang imong mga higala, mga igsoon o membro sa pamilya nga maluwas ang ilang mga kalag. Pinagi sa pagbiya ning sayop kapag tulunan sa Vatican II, pag-atake ni ining mga peking pare nga nanamas-tamas sa ragway sa simbahang Katolika. Og maura na.